tumatawag na po ng tanod para palabas yun yung mga tao na sa sud. Nasud lagi ba? Samdom mo siya, dunggab siya. Wa ko kay baw kay mura kuno nagdanggikod yan ni Drit sud sa bahay mama. Duha kuno nakataw. Stoy! Last kwarto. Ha? Kisa! Mas Kimberly! Nas Kimberly sud? Ablihin ang may klaro ni mga tongana eh. Tanay ba ko dito Frangelina? Sud ko dito? Ang ganis Kimberly dito sud ay. Kimberly ano naman ka diha? Kimberly! Dali ano naman ka diha? To siya sud! Ma! Ha? Dilak man. Akamlin ko no. Sud! Lahat na ay. Di ba? Kato sa kwarto. Tawag og kubi gila. Wa malak na diyang kwarto. Diso na diso. Lahat na. Wa may kwarto. Na. Sa sud ay. Sa pikas kwarto. Kisang... Sa kwarto na kurason. La, sa imuhang kwarto lang! May gani wasud las Kimberly! Ano? Sambil lagi na dali. Mga bata, way na mo. Ah, lagi ko po pre kay di kalit man. Ay kanila. Kimberly ba na? Dito siya sa kwarto ganina di ay. May kaywa siya sudli. Sa ato sa mo Lumangog. Tanawa, duha lagi. Sila nang lag. Pwede na mayo ng ilang gibuhat na. Lumog lagi. Kamu ba? Hoy, ano yun sa? Di na mayo. Di na mayo. Gawas. Kasuhan na. Pili niya ilang bahay, gawas. Trespassing! Gawa na namo do. Eh sus gabelo ka mo lawas sa ay pwede maganda sila pangayuan lang mismo sa mga nila ba kompletong address ko an kay ano Sumingi ko na lang nga.
buko na. Matulog sa kundagan. Sa kabatan ko. Ang kadlakan si mama. Ito si mama sud. Na, maganis Kimberly Sud. Kalibutan dia di sesud. Mo tay dito ko. Si may kurai ko may hawa dia may kay naay duha ka buk na kasud. Kamante mo. Yan, istorya, Kasate versus Lumang. Manda ko na yung nagiban. Kuan lag talo. Dili may kuan ato bangan mo